Day, gibugas lagi ka, day. Katong gikagid ka, nangutana ka. Hoy, helom! Hoy, lago, may sigpatunga dira, basin banggaan ta karon na tigididing karon. Sulaig bangga, kay inabang ra ba ninyong sakyanan, bas ni sagpa ko ni deliver senyor ko, ani, oh? Hoy, naalagi na nimo. Matinggera lagi ka. Wow, ako pa'y na matinggera. Salamat sa paghatod, bisag matinggera ka. Ay, mauna ni ang kuan. Finally! Wow, dinosaur! Let's say, kabugat ba ning baga? Oh, hoy, bayot, kuana ni mo manggamit diri kay bugat na kay day. Murag ako'y mabughat ni mo bayot. Hoy, no need na ka mabughat, kay dako na kay muntiyan. Chares! Ay, finally, akong mahal na bulak, akong mga gamit na radyo safety ra ka siya day. Wala joy damage day, basta ikaw ang mag-aswat. No, kay ang safety manggod kinasi muntiyan mo. Hey, sos, gabula-bula lang ang baba ni mo paghilom kay mamert di rabiata. Napospon ng ilang pamertdi kay gaulan sa ilaha. Hoy, unsa may pakaon ani bitsin? Kalami ba ni masagpaon ay kita kag isda dira oh. Kabalo koy abnormal gitrayan ra ta ka kung okay pa ba nimong utok. Hoy, imong isda namatay. So layilag patay kay ikaw man akong patyon sunod. Charas. Hoy, tawag kasi mong amo. Normal tabang. Hoy, tarong-taronga lang akong isda dira ha kay basin kamo man akong kuanon ron. Huy, kabaho bagbaba ni mo George pangatulog na mo. At least ba dili lawas. Tala na, since nangatulog naman na sila, let's go. Let's make naging saging. Hoy, agay tabak, agay. Let's say, agay sakit kay bayohan na, kay bigaon man ka.